Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Dili man ko makatuog. Ni ana si Joseph. Oh, huwag ka rin matulog, sweetheart. Wa pa ko duka Niyang, kuhaan ni. Resibo? Oh, resibo. Nagkuha na kog marriage certificate sa mall. Taguan ng resibo, ha? O ikaw na mukuha na sa atong marriage certificate sa mall. Ha? Ikaw na itaguan ng resibo sa PSA. O ikaw na sad ang mukuha na. Pauban na lang ni Nang Lingling. Oh. Anong gitutukan man ni Mugmaayo ng resibo? Wa. Okay, sige. Mag-iliso na ako, ha? Nanihapon ka na ba? Awa pa. Paliw ko paandang ni Nang Lingling. Makakuha siya og marriage certificate. Naliling? Nang? Ma'am Dorina, Nang? may isugo ka, ma'am? O naliling? Ang dami upang hapon si Joseph. Ay, inito na ko ang sudan, ma'am. Ayaw na nang. Tanawa na ni. Uy, resibo man na sa pagkuha og PSA. O nang. O kinalang ubanan ko nimo inikuha na ko ini. Ay, way problema gyud, ma'am. Ako o nang andamo ng panihapon ni Doc, ha? Oh, di lang ka makaon? Busog na ko. Okay. Sorry gid kaayo ha. Wa kay sa Dorina. Normal lang sa may amnesia nga madudahon. O permi maglibog, sensitibo. Natural lang na. Doktor ko, makasabot kay kuana. Sultihi lang gyud ko sa unsa man ang makapalibog imo. Aron ato nang masolusyonan. Okay. Oh, unsa man? Gusto ka nga manuroy ka ugma? Pwede? Asa man ka gusto nga musuroy ugma? Oh. Nagbata pa day ka. Di ko makatuog. Sakit pa nga kung naw nga imong gisagpa. Oh. Sorry. Diin man ka. Oops. Sorry. Di man di ko mahimong mangutana. May bahay ko nga gitanaw. Gusto na kong paliton. Ha? Dool kini sa dinis ato. Naas ubos. Ganahan ka nga duhang atong bahay din dapita? Oh. Gusto ko. May kwarta ta. May ikapamalitag bahay. Unsay rason? Oh. Ay, sorry. Nangutana na sab ko. Ang rason kay aron na ay kabutangan sa atong kwarta. Nahibaw ka na. Kinahanglang mahapak og laing butang ang atong kwarta ni ka. Mahimo bang mo tanaw ko sa maong bay? Unya na kon mapalit na nako. Ako pa kining hunahuna og maayo. Kay doon na sab ko'y laing bahay nga nagustuhan. Medyo layo-layo din eh. Mao ba?
Sagdi lang kay magkatanaw kraon niya sa maong bahay. Ganahan gyud kay kadreplin og dagat no? Oh, kay murag muluag magud ang akong dughan kun niya ako daplin sa dagat. May mo mangutana? Nganong dili? Imo gukumbana. Mahimo gyud kang mangutana bisan unsa. Salamat. Sa wa pa ko ma-amnesia pa. May lain ba tang giabangan nga bay? O baka ka nang naagian na tog puyo? Ha? Bisan unsa nga bahay sa wapataan ng atong gipuy-an karon o sa wa pa masunog ang atong bahay. Nakapuyo ba ta og laing dapit? Oo. Ha? May laing ta dapit nga napuy-an? Oh, human sa sunog. Mitipon ta sa bahay sa akong iyaan. Pero patay na siya. O nabaligyan ang iyang bahay. May ian ka? Oh, pero wa kay ka masuod niya kay kalit lang kang miabot sa akong kinabuhi. So dili na nato mahimong adtuon ang maong bahay? Layo-layo ni dinhi sa syudad. Mao pa. Wa siya kalibutan sa akong bahay din sa syudad. Yun na pa, ganong nagsukit-sukit ka man bahin, ana. Wa lang. Gusto lang ko mahibaw kung unsa kyud ang nahitabo. Okay. Dorina, usbon ako ha. Ayaw pagduwa-duwa sa akong gugma nimo. Ay ka pala ka. Wa ko magduduwa, Joseph. Husto ka sa imong giingon. Sa taong maamnesya, naagyod ang kalipog niya. Emine, may contact na sad nako si Mrs. G. Ikaw na desisyon bahin anak ni ka. Naibaw ka na sa pasikot-sikot. Pag-amping lang, nga di ka masakpan. Dili ka na bagyat manghinabot sa akong gipangbuhat. Mas dagko ang transaksyon nga akong gi-negotiate karon. Boss, Oh, may nakatim rin ako. Sunog ang kasabutan ninyo ni Mr. B. usa! Unsay unahon na mo, boss? Kinsang asset ang nagtimbre, anak! Ang atong koneksyon sa suod, boss, sa kapulisan, boss. Dubli ug suwab si Mr. B. Kasabot sab niya ang atong mga kakompetensya nga si Mr. X. Panuway pa! Ay, kalma lang. Klaro kayo. Doon na nasa'y bitin sa grupo. Kinahanglang mailahan siya. Unsay among buhaton, boss? Taugan ako kini si Mr. V. Hello, Mr. V. Nasunog ang atong kasaputan. May nagkatimbre sa kapulisan sa atong meeting. Pabugnaw una ta. Oh, Mr. V. Mailain ko gustong imong mahibaw-an bahin ako. Siloso kong pagkatao. Ang akong gusto nga way kakompetensya nga mag-apil-apil sa tong kasabutan. Okay. Sige, bye. Pa! Poldo, ilha kung si Kinsa ang diskontinto sa itong mga sakop sa akong pagkalider. Yes, boss. Nika, tabangan ta ka sa imong departamento. Thank you. Ihatag nako ang tanang prospect nga bata ug ang ilang mga address. Mga eskwelahan ang among target karon. Ihatag nako ang listahan sa eskwelahan nga inyong target. Ay, pastil. Ay, naunsa naman ng Facebook. Kaning Facebook. Ay, daghan namang mga bata nga missing ipang push. May noon, makatabang tag-ilas mga bata nga nawa. Ay, ang uban manggol ay nanggayas kay kasabas kinikanan. Mauna na diha. Kinig yung mga bagong tubo karon, kusog na gyud kaayong manukol. Pero depende sa hinuos ginikanan, kana mga batang pinatuyangan sa gusto. Di na gyud na mabalibaran. Ay, mada, nagpasabot. Ay, Na, Loy, Day, manlakaw ta. ay, samantamam doon rin. Magkuha ko sa among birth certificate ni Joseph. Ha?
Gikulbaan man ko na kunaon sa akong kuhaon karong marriage certificate. Unsa makahitsura na ini? Unsa makahay nakasuwat ini? Ay, Ma'am Dorena. Ay, hello man lagi kay kaniya, Ma'am. May giunauna lang ko, Nailuloy. Aron sa man na, Ma'am. Ang bahin sa among kaminyo ni Joseph. Ma'am. Ay, ako, Ma'am Dorena. Ay makaingon yung ko nga swerte ka nga si Dr. Joseph ang imong naban na, Ma'am. Dahil buutan, ay tanan buhaton ay para nimo. Ay ruwasun ka sa tanang kakulo. Ay layo pagod ka sa sakit kay Dr. man. Ay uglabaw sa tanan. Ay gwapo. Ay kung sa Tagalog pa na, ay wala ka ng ibang hahanapin pa. Nasa kay Doc na ang lahat. Ay, way lami akong joke, Ma'am. Ay, sorry. Ay, sorry. Aha. Okay naman, oy. Tinod mo sabgid nga gwapo si Joseph. Ay, mura lagi. Wa ka mahimot, Ma'am. May nakahasolan ako, Niluloy. Ay, Ma'am. Ay, ni ara yun ta sa mall, Ma'am. Oy, Ma'am Dorina, dali raman lagi mong nauli, Ma'am. Mas maayo ra sab yun di ay nga si Loloy na lay imong gidama, may driver kapag yun. Mag-ilis lang ako ng liling. No, naunsa man tos, Ma'am Dorina? Uy, Loy! Ay, Linggit. Ah. Ay, ang dami kong kapilbi kay wa mamikas na sa mong lakaw eh. Ay, tanpa, oy. Loy. Oh, Naunsa man tos, Ma'am Dorina? Mura man tog tensyonada. ay ambot lang. Ay kalit lang siyang natulala pagdawat na niya sa marriage certificate. Ni ara ang marriage certificate nga gihatag ni Emma nako. Ug ni asad ang among certificate ni Joseph. Ni agyud ang nga ni Joseph nga maoy akong bana. Joseph Berdan og Dorina Mintes. Mintes di ay ang akong apelyido sa pagkadaga. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!